Minahal nga mga kaigsuunan. Sugod karong adlaw og sa tibok semana atong sa ulugon ang semana sa Pasyon. Isip handumanan sa paglansang sa krus ni Jesus. Atong tan-awon sa makadiyot ang mga tunob ni Jesus atol sa semana sa Pasyon. Sa Israel, ang konsepto sa usa ka adlaw ni atong mga panahon lahi sa karon. Akong ipasabot kini sumala sa atong konsepto karon nga panahon aron masayon sabton. Sa unang adlaw nga Domingo, misulod si Jesus sa Jerusalem nga nagsakay sa nating asno nga nagtuman sa tagna sa Zacarias kapitulo 9 bersikulo 9. Giabi-abi siya sa mga tao pinaagi sa pagwarawara sa mga sanga sa palm ug pag-awit. Husana luwas sa kami. Karong adlaw, usa ka adlaw nga nailhang Palm Sunday. Ang kalipay og mainitong pag-abi-abi sa mga tawo nga misinggit husana, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Bisan ang hari sa Israel, dali nga mibalik ngadto sa nasuko nga mga singgit sa ilansang siya sa krus. Paglabay sa pipila ka adlaw. Pagkahuman og Domingo sa gabi sa Betania, si Jesus mibalik sa templo sa Jerusalem pagasunod buntag. Sa dalan gitunglo ni Jesus ang usa ka kahoyng igera tungod gikini napakyas sa pagpamunga. Sa pag-abot ni Jesus sa templo, giabog niya ang mga namalitong namaligya o gipanglingtuwad niya ang lamisa sa mga tiilis o kwarta o gihinluan niya ang templo. Kaniadtong Martes, ang mga leader sa relihiyon sama sa punuan sa mga pari, mga eskriba o mga katigulangan sa mga tao nangutana sa laing-laing mga pangutana sa pagsulay sa pagbitik kang Jesus nga nagtudlo sa templo. Apan, sila natingala o nakasulti og bisan unsa pa tungod sa malamon o gamhanang mga pulong ni Jesus. Naghimo usab sa Jesus og detalyadong tagna bahin sa umaabot nga kalaglagan sa templo sa Jerusalem ug sa katapusan sa panahon. Iyang gihangyo ang iyang mga tinun-an nga mag-alerto. Niadtong Miyerkules, gibubo ni Maria sa Betania ang iyang pahumot sa mga tiil ni Jesus nga nagkaon sa balay ni Simon nga sanglahon. Si Jesus miingon nga kini alang sa pag-andam sa iyang paglubong. Sa Huwebes, si Jesus ni hapon sa Pasko ug nagdumala sa balaang komunyon. Gipakita ni Jesus pinaagi sa panigingnan kung sa unsang paagi ang mga magtotoo kinahanglan maghigug maay sa usag-usa. Ang paghuga sa mga tiil sa iyang mga disipulo. Ato sa katapusang panihapon, gipahibalo ni Jesus nga ang usa sa mga disipulo ang magbudhi kaniya. Si Judas Iscariote nga nakahibalo nga siya kadto, mibiya sa lamisa human makadawat sa pan. Si Jesus miingon usab sa iyang mga tinun-an nga sila mga hulog ug magkatibulaag apan sila milimod niini nga nagaingon nga sila naa sa kaliran ni Jesus hangtod sa katapusan. Human sa katapusang panihapon, miadto si Jesus sa Getsemani ug nakigbisog sa pagampo aron sa pagpasaan sa krus. Nagampo siya sa kinasing-kasing nga ang iyang gisinghot na himong sama sa mga tulo. Human sa iyang pag-ampo, si Jesus gidakop sa mga tao nga gidala ni Judas Iscariote. Samtang gidala siya ngadto sa labawng pari nga si Anas, milabay ang panahon og Biyernes na. Human sa paghusay sa courtyard ni Anas, si Jesus gipadala ngadto sa taas nga saserdote nga si Caifás. Dayon ngadto sa konseho ug dayon ngadto kang Pilato. Unya, si Jesus gipadala ngadto kang Herodes aron usayon, aron lamang mobalik sa ugsilutan sa kamatayon ni Pilato. Sa laing bahin, si Jesus gibanalan hangtod ang iyang tibuok lawas kay nabulit sa dugo. Adunay mga sundalo nga miluwa og bibi-ay kang Jesus apan wala siya moreklamo bisag usa. Si Jesus nagpasaan sa krus ngadto sa Golgota, gilansang sa krus sa 9 sa buntag ug miginhawa sa iyang katapusang giginhawa sa alas 3 sa hapon. Si Jesus miambit sa dalan sa kaluwasan uban sa mga espiritu didto sa ibabaw nga lubnganan ug sa isayong buntag sa Domingo siya nabanhaw sa tulo ka adlaw human sa iyang paglubong. Sa pagdugmok sa gahom sa kamatayon siya nahimong manuluwas sa katawhan. Minahal nga mga kaigsunan, hinaot nga kini sa usa ka semana diin kitang tanan gitisok pag-ayo ang mga tunob ni Jesus sa atong mga kasing-kasing ug naghalad sa labi pa nga mga pagpasalamat alang sa gugma sa Ginoo nga pinaagi niini siya nagdala sa labi ka labi nga sakripisyo sa pagluwas kanato. Atong makita nga ang kinabuhi ni Jesus nagsunod lamang sa probidensya sa Dios gikan sa pagkatawo hangtod sa kamatayon. Ingon usab niini ang tibuok proseso sa pagpasaan niya sa krus. Ang daotan og na nga ang mga butang misunod sumala sa iyang plano. Apan kung wala ang pagtugot sa Dios, walay bisan usa ka buhok sa atong ulo ang mahimong madaot. Apan ang dalan sa pag-antos gitugutan sa pag-abli sa dalan sa kaluwasan, alang sa katumanan sa kabubuton sa Dios. Nabatigan ni Jesus nga miabot na ang panahon alang kaniya sa pagpasaan sa krus ug nagpahibalo sa iyang mga disipulo kung unsay mahitabo.
Sa Mateo Kapitulo 20 versikulo 18 hangtod sa 19 nag-ingon, "Tan-awa kita motungas ngadto sa Jerusalem, ug ang anak sa tawo igatugyan ngadto sa mga punuan sa mga saserdote ug sa mga eskriba, ug ilang pagahukman siya sa kamatayon, ug igatugyan siya ngadto sa hentel aron pagbiay-biay ug pagahampakon ug ilansang siya sa krus, ug sa katulo ka adlaw siya pagabanhawon." Unsa man ang reaksyon sa mga disipulos sa ilang nadunggan? Bisan pa sa mga pulong na sus nga puno sa labihang kasakit, ang mga tinun-an wala makaamgo sa lawom nga kahulugan niini. Kini tungod kay ang ilang interes mao ang himaya ni Jesus ingong anak sa Dios, imbis ang iyang pag-antos. Ang mga tinun-an na gunahuna nga sa Jesus mahimong hari sa tibuok kalibutan, makatagamtam og bahandi og kadungganan ug magmando sa tanang katawhan. Sa dihang sa Jesus nagisgot bahin sa umaabot nga pag-antos, ang mga tinun-an nagpunting lamang sa kung kinsa kanila ang mahimong labing dako o saging harian sa Ginoo. Sa partikular, ang inahan ni Santiago ug Juan mihangyo kang Jesus nga paglingkuron ang iyang mga anak sa wala og tuo nga kamot sa Ginoo didto sa gingharian. Si Jesus naluoy sa dili hamtong nga mga disipulo ug nangutana, "Wala ka makahibalo sa imong gipangutana? Makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong pagaimnan?" Ang gingharian sa Ginoo dili pisikal nga gingharian dinhi sa yuta kun dili sa langit. Aron makabot ang usa ka mahimayaong posisyon sa gingharian sa Ginoo, kinahanglan mo inom ka sa kupa sa pag-antos ni Jesus. Apan, ang mga disipulo si Santiago ug Juan dili hingpit nga makasabot sa kahulugan sa pangutana. Niadtong panahona, mibati sila pagsalik nga makabarog sila uban ni Jesus bisag unsa pay mahitabo ug maisugong mitubag. Makahimo kami. Kini ang sama nga kasing-kasing nga gisugid ni Pedro sa katapusang panihapon, so wala pa gilansang si Jesus. Ang Mateo Kapitulo 26 versikulo 35 nagsulat, si Pedro miingon kaniya, "Bisan pa kung kinahanglan kong mamatay uban kanimo dili ko ikaw igalimod. Ang tanang tinun-an misulti sa samang butang. Minahal nga mga kaigsunan, unsaon ninyo pagtubag ang pangutana? Gihugugma ba nimo ang Ginoong Hesus nga nag-andos og nagpakamatay sa krus para kanato? Kung ang Ginoo mangutana makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong pagaimnan? Unsa man ang imong itubag? Karon atong tan-awon ang kahulugan sa kupa sa pag-antos nga giinom ni Jesus ug ang iyang kasing-kasing luyon niini. Hinaot nga kini nga mensahe makatabang kanimo sa paghinumdom sa imong kaugalingon ug pangutan-a kung mahimo ba gyud nimo nga imnon ang kupa sa Ginoo. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makahimo sa pag-inom sa kupa ug sa pagpas-an sa iyang krus. Isip anak sa Dios, si Jesus nagpakitag dakong gahom ug usa ka kahayag sa kinabuhi ni atong walay paglaom. Giayon niya ang mga sakit sa daghang mga tawo, gihinginlan ang daotang espiritu ug nagwali sa ebanghelyo sa langit. Daghang mga tawo ang misunod kang Jesus ug ang 12 ka disipulo miambit sa mas lawom nga gugma kang Jesus. Apan si Jesus dili makahimo sa pagpaambit sa grasya ug magpabilin uban kanila hangtod sa kahangturan. Miabot ang panahon nga iyang gipasan ang cross ug kinahanglan niyang hibayaan ang iyang mga minahal ug mubalik na sa amahan. Sa pag-abot sa panahon, si Jesus mitunga sa bukid sa mga olibo ug nagampo pagayo. Sa Lucas Kapitulo 22 versikulo 42, si Jesus nagampo, "Amahan, kung buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong kabubuton kundi ang imo ang matuman." Kini nga pag-ampo may usa ka singgit alang sa tanang kalag nga maluwas sa bili sa inosenteng dugo ni Jesus. Usa-usab kini kapag ampo sa pagpangita sa katakos nga hingpit nga makalahutay sa dagkong mga pagsulay o kalisdanan alang kanato. Sa Jesus nag-ampo sa hilabihan kamay niton nga sa tibuok kabii nga ang iyang mga kaugatan sa dugo mibuswak ug ang iyang singhot na himong mga tinulo sa dugo. Human sa pag-ampo, si Jesus gidakop sa mga Hudeyo nga gipanguluhan ni Judas Iscariote ug ang pag-antos sa krus nagsugod sa mainiton. Si Pilato wala makakita og bisan unsa nga sala o sayop gikan ni Jesus. Kinsa giguyod aron husayon, apan iya gihapon siyang gipalitigo og gisentensyahan si Jesus sa paglansang sa krus. Si Jesus kinsa giguyod sa tibuok gabi aron husayon ug sa katapusan gisentensyahan sa kamatayon, natabunan sa dugo gikan sa korona sa mga tunok ug sa mapintas nga mga latigo gikan sa mga sundalo. Gihimo nga mas gamay kaysa sa ulos o sa katawo ang korona sa mga tunok hugot nga gibutang sa agtang ni Jesus ug ang gahi nga mga tunok niini natusok sa iyang ulo. Ang Romanong mga sundalo adunay tag-as nga panit nga mga latigo nga kasagarang gibugkusan og mga bukog ug mga tingga. Kung gamiton ang latigo kasagarang moputo sa lawas sa usa ka tunga ka beses ug ang tumoy sa mga kawit mokalot sa unod. Gikunis-kunis sa latigo ang unod dihang gibira kini sa kusog nga kusog. Samtang ang latigo mikupot sa unod, nagisik ini og igo nga unod aron mabutyag ang bukog ug kaunoran.
Kaya nabulit sa dugo ang tubok lawas tungod sa mga pamaagi sa barbaric torture, gikinahanglan nga pasaanon usab ni Jesus ang bugat nga kahoy sa krus. Sa Jesus kinahanglan magpasaan sa krus nga mas taas kaysa sa kasagarang tao ug mulakaw og kapin ka 800 metros paingon sa Golgota, ang dapit sa pagpatay. Walay pagkaon o katulog si Jesus miula o daghang dugo o gibunalan pag-usab nga nakapalisod gayud kaniya sa pagpasaan sa bugat nga cross. Walay tinun-an nga nagpabilin sa kaliran ni Jesus ingong suporta sa dihang siya naglibasog sa paglakaw o nagpadayon sa pagkatumba. Kaya tungod kinahadlok sila og mitago. Samtang nag-inusara siya sa iyang pag-anto sa mga babae lamang ang nahinumdom. Sa grasya, nagsunod kang Jesus luyo sa krus uban ang kusog nga pagminatay. Gusto gayud sa mga babae nga tabangan sa Jesus sa iyang pagpaingon sa kamatayon ug pahunungon ang mga sundalo. Apan wala sila mahimo tungod kay sa dakong panon sa katawhan ug ang mga bangka ug mga taming sa mga sundalo nag-alis sa dalan. Wala na sila laing kapilian gawas sa pagsunod sa dalan sa pag-antos. Nagpukpok sa ilang mga dughan ug naghilak sa kaguol. Sa dihang nakaabot na sila sa tumoy sa bungtod, gihubuan sa mga sundalo sa Jesus sa iyang sapot ug gilansang ang iyang mga kamot ug tiil. Usa ka sundalo nagbutang og dako nga hexagonal nga lansang sa pulso ni Jesus samtang ang lain naghulat ug nagkupot sa martilyo. Sa dihang ang mga senturyon miingon duha ang sundalo mi martilyo pag-usab. Sa matag higayon nga ang lansang molusot kini moagi sa humok nga unod. Ang dugo miagas gikan sa samad apan ang lansang naglikay man sa importanteng bahin, ang tawo naganto sila bihang kasakit nga wala dayon mamatay. Human sa paglansang sa iyang mga kamot ug tiil, ilang gipabarog ang cross. Samtang ang kabugat ug sa tibok lawas nagduso sa gilansang nga mga kamot ug tiil, mas disamot ang pagisi sa kasakit. Ang pagbitay uban sa gituyhad nga mga bukton nakahatag og pressure sa iyang kasing-kasing o nakapalisod sa paghinawa. Ang paglikos ug pagtuoy sa lawas aron makaginawa makapahinabog grabing kasakit sa gilansang nga mga kamot. Gilansang sa krus si Jesus nagbitay ubos sa kainit sa adlaw sa udto sa desyerto sulod sa 6 ka oras. Samtang ang dugo padayon nga miagas hangtod sa kamatayon, ang nagdilaab nga kauhaw sa tubig dili mapahayag sa mga pulong. Bisan sa dihang ang mga hikahilo nga mga insekto nakapanimaho sa dugo ug milingkod kaniya, imposible nga makuha sila uban ang lawas diha sa krus. Gihukas sa mga sundalo ang mga sapot ni Jesus ug gibahin sila. Ang panon sa katawhan mitunglo nga nagbiabiyay ug mipunting sa ilang mga tudlo kang Jesus miingon sila. Luwasa ang imong kaugalingon kung ikaw ang anak sa Dios kanaog sa krus. Apan dili kini mahimo kay si Jesus walay gahom sa pagkanaog sa krus. Ang Mateo Kapitulo 26, versikulo 53 nag-ingon, wala ka ba masayod nga makahimo ako sa pagpakitabang sa akong amahan o ipadala dayon niya kanako ang kapin kanapulog duha ka panon sa mga anghel? Mahimo untang suguon ni Jesus ang mga manulunda sa paglaglag sa daotang mga tao. Apan si Jesus mas nahibalo kay ni bisan kinsa nga siya makaluwas sa tanang katawhan, pinaagi sa pagpasaan ug pagpakamatay sa krus. Mao nga dili gayud siya makapili sa pagganaog kay wala sila mahibalo sa iyang ginabuhat. Human sa labihan nga pag-antos ug sa pagpaaga sa tanan niyang dugo ug tubig si Jesus sa katapusan mitapos sa kasakit ug mitugyan sa iyang espiritu. Minahal nga mga igsuon, unsay naa sa nahuna ni Jesus sa tibuok niyang pag-antos. Bisan sa taliwala sa dakong kasakit, ang kasing-kasing ni Jesus wala mapuno sa pag-agulo o kasuko. Puno kini sa pagpasalamat o kalipay. Samtang daghang mga kalag ang nakadawat sa kaluwasan pinaagi niini nga pag-antos ug ang pagatiman sa Dios na tuman, si Jesus nagpasalamat og nagbaya. Aron makabot ang tinuod nga mga anak, ang amahan nga Dios mipaambit sa plano sa pag-ugmad sa tao uban kang Jesus ug sa Espiritu Santo sa wala pa magsugod ang panahon. Nasayod ang Dios nga human magsugod ang tawhanon nga pagtikad moabot ang panahon nga si Jesus matawo dinhi sa yuta sa unod ug gilansang sa krus. Ngano nga kini kinahanglan nga mahitabo? Ang Roma Kapitulo 6 versikulo 23 nagsulti kanato, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ingong mga kaliwat ni Adan, ang makakasalang katawhan gitakdang mamatay ug mahulog sa impyerno ingong suhol sa sala. Ang ikaduhang katunga sa Roma Kapitulo 6 versikulo 23 nagsulat, ang walay bayad nga gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha sa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Si Jesus nga walay sala, naganto sa kamatayon alang kanato aron kita makadawat sa kapasayloan sa mga sala kung kita motuo. Si Jesus kinahanglang ilansang pinaagi sa iyang mga kamot ug tiil alang sa kapasayloan sa mga sala nga nahimo pinaagi sa atong lawas. Kinahanglang isulob ni Jesus ang korona sa mga tunok alang sa kapasayloan sa mga sala nga nahimo sa atong mga nahuna. Sa sususab gilatigo aron sa pagpasaan sa atong mga sakit ug mga kahuyang ug gibitay sa usa ka kahoy sa krus aron sa pagtubos kanato gikan sa tunglo.
Kinakabaton ni ini nga kahibalo, sa Jesus yanong mituman sa pagkahimugso sa mapaobsanon nga ug-ubos nga paagi. Pag-abot sa panahon gituman usab niya ang probidensya sa amahan pinaagi sa pagpasaan ug pagpakamatay sa krus. Ang Juan kapitulo 12 bersikulo 27 nag-ingon, karon ang akong kalag naguol, ug unsa ang akong igaingon, amahan luwas sa ako gikan ining taknaa? Apan alang ni ini nga katuyuan mianhi ako ni ining taknaa. Kini nagpasabot nga sa Jesus muli kay unta sa pag-antos kung mahimo apan kinabubutong mulahutay kay mao kini ang katuyuan sa paganaog sa yuta. Gibati usab ni Jesus ang kaguol sa pagdili komportable nga naghunahuna nga sa Dios nga Amahan, kinsa maguol nga makita siya nga nagantos. Bisan sa dihang nadungog ni Jesus ang mga pulong ilansang siya sa cross, giawit sa panon nga nagtan-aw sa mga sundalo nga naglatigo ug nagbunal kaniya, ang iyang kasing-kasing napuno lamang sa gugma ug kaluoy. Bisan pa nga sila dautan ug makakasala ang mga tao, ang gugma ni Jesus alang sa mga kalag wala mausab ingon nga sila mga binuhat sa amahan. Siya adunay hugot nga pagtuo nga ang mga tao mugiya ngadto sa dalan sa kaluwasan. Busa, daghang mga nahuna ang misulod sa hunahuna ni Jesus samtang siya mitugas sa Golgota aron sa pagluwas sa katawhan ug samtang siya nagbitay sa krus nga nagtan-aw sa panon sa katawhan. Sukad sa paghabahin sa Dios sa Trinidad si Jesucristo didto sa langit uban sa Amahan ug sa Espiritu na hinumdum siya sa mga panahon nga iyang gipaambit ang walay katapusan nga gugma ug kalipay ug nagmaya sa mga plano nga nakabaton ug tinuod nga mga anak sa umaabot. Gihinumduman usab ni Jesus ang panahon nga hapit na siya manaog dinhi sa yuta aron pasaanon ang krus. Giunsa niya pagpaambit ang mga pulong sa gugma ngadto sa Dios nga Amahan ug sa Espiritu Santo ug misaad nga magkita pag-usab sa langit. Daghang mga nandumanan gikan sa panahon nga gigugol sa yuta o sa misantop siyang unahuna. Mga gutlo sa dihang siya natawo nga nagsulob sa unod ug sa dihang siya midako. Sa iyang ginahuna ang mga disipulo nga iyang gigugma ug naglakaw uban sa iyang katapusang 3 ka tuig. Nahinumdum siya sa mga babayi sa kaayo nga mialagad kaniya. Giisip ni Jesus ang iyang mga tinunan uban sa magulanon nga pagbangutan samtang nagunahuna siya mahitungod kanila nga naguol sa iyang kamatayon ug sa mga pagsulay nga ilang giantos human sa pagabanhaw sa Ginoo ug sa pagsaka sa langit. Apan sa Jesus usab mibati og kahupayan sa usa ka bahin sa diha nga siya nagunahuna mahitungod sa balaang espiritu nga may kunsad kanila. Sa Jesus nahupay sa pagpaabot sa mga disipulo nga makabuntog sa tanang pag-antos ug makasulod sa langit pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Ang pagunahuna mahitungod sa dili maihap nga mga kalag nga makakabot sa kaluwasan pinaagi sa mga disipulo, mahimong mabalaan ug mahimong tinuod nga mga anak sa Dios, naghatad kang Jesus og kusog sa pagbuntog sa pag-antos sa krus. Samtang naginhawa siya og kusog taliwala sa nagkagrabe nga kasakit, samtang iyang gibati ang iyang mga mata nga nahimong hanap sa dugo ug sa hapit na niyang itugyan ang iyang espiritu, daghang mga nahuna og mga pagbati ang misantop sa iyang ulo. Si Jesus adunay kinaiya nga sama sa toa. Bisan tuod si Jesus adunay kabalaan ug gahom sa Dios, mibati usab siya og kakapoy ug kagutom isip usa ka tawo nga nagsulob sa ug unod. Ingon nga si Jesus adunay tawhanong nga kinaiya, gibati usab niya ang kasubo ug kasakit. Sa dihang daghan ang nagbudi og bibiya aron sa pagtinguha sa ilang kaugalingong interes, si Jesus kahilabihan ang iyang kaguol. Ang mga pag-antos ug mga kasakit sa paglatigo ug paglansang sa krus wala kaayo makapasakit tungod kay siya si Jesus. Minahal nga mga kaigsunan, ang kamingaw sa dalan sa pagpasaan sa krus o gibiyaan sa Dios sa mubo nga panahon samtang siya nahimong makakasala alang kanato hilabihan kalisod nga pasanon. Apan, giantos ni Jesus ang tanang kasakit ug pag-antos uban ang gugma alang sa Amahan nga Dios ug sa mga kalag. Minahal nga mga kaigsunan, mangutana ako kaninyo pag-usab, makainom ka ba gayud sa kupa sa Ginoo? Ang mga tinun-an mitug-an kanil nga sila makahimo sa pag-inom niini. Apan sila dili pahamtong og sila naglalis kung kinsa ang mahimong labing dako sa wala pa si Jesus magpasan sa krus. Samtang si Jesus mainitong nag-ampo sa Getsemani, ang mga disipulo wala makabuntong sa ilang kakapoy o nagatulog sa duol. Bisan pa sa pag-ingon nga sila mamatay uban sa Jesus, si Pedro mitago sa kahadlok samtang si Jesus nagbitay sa krus ug milimod sa Ginoo sa tulo ka higayon, sa dihang gipangutana siya kung nakaila ba siya ni Jesus. Apan, human sa pagkabanhaw sa Ginoo ang mga disipulo nga nakadawat sa balang espiritu na usab, sila labaw nga nakahimo sa pag-inom sa kupas sa Ginoo. Ang Roma kapitulo 8 bersikulo 17 hangtod sa 18 nag-ingon, kung kita mag-antos gayud uban kaniya aron kita usa magpagahimayaon uban kaniya, kay akong gihunahuna nga ang mga pag-antos niining panahona dili tako si katandi sa himaya, nga igapadayag gadto kaniya dinhi kanato.
Uban ni ining dakong paglaom nakainom sila sa kupa sa pag-antos. Bisan pa nga ang tinun-an gibitay sa krus, gitigbas sa mga espada, gidunggab sa mga bangka ug mga udyong, gigabas og ituslob sa nagbukal nga mantika, wala sila nahadlok ug nagpadayon sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Bisan pa nga giisip sila nga mga hugaw sa kalibutan ug mga hugaw sa tanang butang, ang mga tinun-an nagmaya alang sa ngalan sa Ginoo. Bisan pa kinahanglan nga ibubo sila ingon nga halad sa nga ilimnon sila nalipay pag-ayo kung mahimo lamang nila nga matuman ang kabubuton sa Dios. Kini mas bilinhon kaysa sa bisan unsang paglutos og kamatayon. Uban sa dagkong mga ganti og himaya, sa bulahan nga mga gingharian sa langit, ang mga tinun-an mituman sa ilang gihatag nga mga misyon uban sa pagpasalamat og kalipay. Kinahanglan natong pamalandungon ang atong kaugalingon ug tan-awon kung makainom ba kita sa kupa sa Ginoo uban sa ingon nga mga kasing-kasing. Gigugma ba nimo ang Ginoo labaw pa sa bisan kinsa sa kalibutan? Bisan kung mawad-an ka og bahandi, kabantog o bisan unsa pa mahimo ba nimo nga bantayan ang pulong sa Dios o buhaton kini? Mahatag ba nimo ang tanang bisan ang pagsakripisyo sa imong kaugalingon? Sa pagtukod sa gingharian sa Dios ug pagluwas sa mga kalag, nagkinabuhi ba kamo ingon nga asin ug kahayag alang lamang sa himaya sa Dios nga Amahan? Kung matubag nimo kini nga mga pangutana, sa oo Ginoo ako nagkinabuhi sa usa ka kinabuhi sa pag-inom sa kupa sa Ginoo, unya ang Dios mobakita kanimo og ebidensya sa iyang labing dakong agugma. Magmauswagon ka og anaa sa maayong panglawas sama sa pag-uswag sa imong kalag ug ikaw paghimanayaon sa imong kasing-kasing. Minahal nga mga kaigsunan, ang Isaias kapitulo 53 versikulo 5 nag-ingon, apan siya gisamaran tungod sa atong mga kalapasan, siya gisamaran tungod sa atong mga kasalanan, ang pagpantun alang sa atong mga kaayuhan nahulog sa ibabaw niya o pinaagi sa iyang paghampak kita ng ayo. Ang Ginoo mipasaan sa mga latigo ug mga purong-purong sa mga tunok nga kita unta magantos ingon nga mga makasala. Ang bilinhong anak sa Dios namatay sa krus usa ka paglansang sa krus nga atong nagian isip nga mga makakasala. Kita kinahanglan nga mahangturon nga magpasalamat ug mumaya nga ang tanan natong mga sala gipasaylo pinaagi sa krus ug ang dalan paingon sa langit kinaablihan. Unsaon nato pagbalos ang pabor? Alang ni atong nakadawat sa gugma sa krus, ang atong kalipay ug pasalamat kinahanglang bation nga bag-o ug masalom samtang ang matag adlaw molabay gikan sa adlaw nga kita naluwas. Hinaot nga kitang tanan magkinabuhi nga mapasalamaton. Kanunay nga maghinumdum sa gugma sa Dios nga mitugot siyang bugtong nga anak nga mamatay alang kanatong mga makakasala. Hinaot nga kanunay natong isulod sa ang Ginoo nga nagigugma lamang bisan pa sa pag-antos sa tanang matang sa kasakit gikan sa samang mga tao nga iyang gisulayan sa pagtubos ug pagluwas. Hinaot nga mugahin ka niining semanaha nga mas balaan ug matinahuron. Sa Abernes, ang adlaw sa paglansang sa Ginoo sa krus palihog pakig-uban sa pagpuasa sa pagkaon o pagpuasa alang sa adlaw sa paghinumdum sa iyang pag-antos. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kanunay nimong hinumduman ang mga pag-antos ni Jesus, makainom sa kupa sa Ginoo uban ang pagpasalamat ug makaambit sa himaya sa Ginoo hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi dinhi sa yuta. Amen.